Maayong odto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Malacanang siguro nga dili makaabot sa mga silingang dapit ang panagsangka tali sa MNLF ug Abu Sayyaf. Senado mipasar na sa balaod nun nga mupalapad sa anti-money laundering law. Piskalya midismiss sa kaso batok ni kanhi Presidente Arroyo kalabot sa Maguindanao Massacre. Mga kumpanya sa lana mipasaka karong adlaw sa ilang mga produkto. Gipasalig sa Malacanang nga dili makaabot ngadto sa mga silingang barangay ang panagsangka tali sa mga sakop sa Moro National Liberation Front ug Abu Sayyaf didto sa Sulu. Matod ni Presidential Spokesperson Edwin Lasierda, walay angay ikabalaka tungod kay anaa sa isolated area sa kalasangan sa Sulu. Midugang si Lasierda nga si Social Welfare Secretary Dinky Soliman atua karon sa Mindanao pagsiguro nga luwas sa mga civilians o pag-supervise sa evacuation sa mga mulupyo sa dapit haduol sa panagsangka. Ang away sa duha ka rebeldeng grupo nagsugod ni adtong Domingo dihang nagkabangi kini kinsa ang hupot sa mga hostages. Matod sa AFP, kontrolado nila ang sitwasyon samtang tropa sa kagamhanan gipahimutang nasa area pagpugo nga mukatap ang away ngadto sa ubang dapit. Nagpalabang na sa Senado sa ikatulo ug final reading ang Senate Bill 3123 nga mupalapad sa coverage sa kasamtangang Anti-Money Laundering Act. Kini human gi-certify sa presidente og bill isip urgent tuyo sa balaod nun nga mapugngan ang dugang krimen o pagmando sa mga bangko ug ubang institutions pagpahibalo kung adunay katingad-an nga financial transactions. Kung dili mapasar ang bill sa Kongreso sa dili pa mupahigayon sa ilang break ang mga magbabalaod, ang Pilipinas ma-blacklisted sa Paris-based Financial Action Task Force. Ang task force gitakda nga muhimo sa ilang sunod-sunod nga meeting karon bulana. Ang Bicameral Conference Committee magtagbo ugma aron pagsubay sa duha ka version sa balaodnon gikan sa Senado ug sa lower house. Update sa paghawa sa nasangad nga USS Guardian sa Tubata Harif, pinaagi ni David Santos. Live gikan sa Palawan. David. Yes, Mencho, migikan alas 11 kagabi sa Puerto Princesa City ang usat sa mga crane vessels nga gamiton alang sa dismantling operations sa USS Guardian. Ang SMIT Borneo nga gikuyugan sa duha ka tugboats ulawig ngadto sa Tubata Harif ug gipaabot nga mahidangat sa protected site karong adlaw. Usa ka Coast Guard official miingon nga na ang SMIT Borneo mobiyahe og 8 ka oras depende sa kahimtan sa panahon. Ang Singapore-based crane vessel adunay crane lifting capacity nga moabot sa 500 metric tons ug mahimong maka-operate bisan dili maayo ang panahon. Ang 110-meter vessel adunay pedestal crane nga may gitas-on mga 54 meters nga makatabang sa dismantle sa USS Guardian. Dili na kini kinahanglan pang mupaduol sa Tubata Harif. Ang SMIT Borneo makakarga og 150 ka tawo sa wala pa ka tinimog ang Solar News nakasaki sa mga crew members nga mikarga og kinartos nga food supply mamulutad og katin sa usa ka bulan. Ang Philippine Coast Guard nga mo oversee sa salvage operations wala pa makaanunsyo sa proposed dismantling plan nga giandam sa US government. Dili pa sa matino kanus sugdan ang pagdismantle sa USS Guardian. Moabot karong udto sa Puerto Princesa ang Coast Guard Commanding Officer si Rear Admiral Rodolfo Isorena aron matagbo sa mga sakop sa Task Force Tubataha. Bisan andam na ang tawo ug equipment alang sa salvage operations, aduna gihapoy mga butang nga makalangan sa retrieval sa USS Guardian. Sa panahon ug bawod gisiguro sa mga nangulo sa operations nga makamugna og dugang kadaot sa reef ang nasangad nga barko. Menchu. Okay, daghang salamat David Santos gikan sa Palawan.
Gipadayag sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas nga ang kamanduan sa COMELEC alang sa paglimit sa airtime ngadto na lang sa 120 minutes sa TV ug 180 minutes sa radyo makapugong sa mga kandidato pagpadayag sa hingpit sa ilang plataporma ngadto sa mga botante. Atol sa Solar Daybreak, ang legal counsel sa KBP, Attorney Rudolph Hularba, may pasabot nga dili tanang broadcast stations adunay nationwide coverage. Mauni ang hinungdan nga nung ang airtime limit, musangput nga ang mga kandidato dili makapasabot ug maayo sa ilang plataporma ngadto sa publiko. Kabahin sa lagda pagpangayo daan og approval alang sa interviews, si Hularba miingon nga sama kini sa prior restraint nga gisupak sa KBP. Those limits are difficult in terms of giving the candidate the opportunity to present whatever platform he has. Because of the geographic condition of the Philippines and the fact that broadcast stations do not really reach nationwide. Padayon ang investigasyon sa pagkahugno sa scaffolding sulod sa usa ka power plant sa Pililla, Rizal, diin 5 ka trabahante ang namatay. Ang mga biktima nagpahiluna sa scaffolding sukad sa miaging adlaw alang unta sa gikatakdang repair kagahapon sa panghaw sa Malaya Power Corporation power plant. Apan nahugno ang scaffolding hinundan sa pagkahulog sa mga biktima. Ang kapulisan sa Pililla miingon nga nakuha na ang lawas sa mga biktima. Gitudlo ni Presidente Aquino ang retired general nga si Eduardo Del Rosario isip bag-ong hepe sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ug sa Office of Civil Defense. Ang presidente mitudlo kang Del Rosario samtang miepekto sa miaging semana pa ang resignation ni Defense Undersecretary Benito Ramos isip NDRRMC Chief. Si Ramos mi-brief ni Del Rosario kabahin sa NDRRMC ni adto pang tunga-tunga sa miaging bulan. Gitudlo sab sa presidente si Lieutenant General Alan Luga isip bag-ong Vice Chief of Staff sa Armadong Kusog sa Nasod. Hulip kang Lieutenant General Noel Cobales kinsa gitudlong Commanding General sa Philippine Army. Ubay-ubay na sa mga oil companies mipasaka sa presyo sa ilang mga fuel products sugod karong adlaw. Ang Shell, Chevron ug Flying V mipasaka sa presyo sa ilang premium ug unleaded gasoline balig 1 peso ug 5 centavos matag litro, samtang 75 centavos matag litro sa regular gasoline. Ang diesel ug kerosene prices misaka balig 45 centavos matag litro. Giangkon sa Chief Minister sa Sabah, Malaysia nga iyang paryente ang founder sa Aman Futures Group, Manuel Amalillo. Ang news website Malaysian Insider mipagawas og istorya kabahin sa relasyon ni Chief Minister Datuk Seri Musa Aman ngadto kang Amalillo. Kini taliwala sa mga reports nga usa ka high-ranking Malaysian official maoy mimando sa pagpugong nga madala balik sa Manila si Amalillo. Matud ni Musa, iyang distant relative si Amalillo ug karong bag-o lang siya nasayod nga paryente sila. Giklaro ni Musa nga ang Sabah State Government way kalabutan sa deportation ni Amalillo tungod kay anaara kini sa Malaysian Police ug Interpol. Si Amalillo mibiya sa Pilipinas alang ngadto sa Sabah dihang migawas ang balita kabahin sa iyang pyramiding scam ni adtong Nobyembre. Og sa among pagbalik, naluwas sa mga FBI agents ang bata nga gi-hostage sulod sa unong kaadlaw didto sa Alabama. Sa Amerika, naluwas sa FBI ang 5 ka tuig nga batang lalaki gikan sa pagka-hostage niini sulod sa halos usa ka semana sa usa ka underground bunker didto sa Alabama. Napatay sa FBI ang kidnapper sa bata. Human sa unom ka adlaw nga standoff, ang mga FBI agents mihukom na sa pagsulod sa bunker dihang walay maayong resulta ang gihimong negotiations tali sa hostage taker nga armado og pistola. Sa Britain, ang lawas ni King Richard III ilubong gihapon sa Leicester Cathedral human matino nga ang skeleton nga nakit-an sa usa ka parking lot iya hadiay. Sa miaging tuig gikawot sa usa ka grupo sa University of Leicester ang skeleton sa usa ka tiguang nga namatay atol sa gubat.
Matod sa mga archaeologists nga nakit-an nila ang kalabera duha ka tiil ilawom sa yuta. 5 kagatos ka tuig kini na diskubre human sa pagkamatay ni King Richard sa Battle of Bosworth Field ni adto pang 1485. Ani ang mga front pages sa mga pamantalaan didto sa Sugbo. Headlines sa Sunstar Daily. Ombudsman miingon guilty si suspended Governor Gwendolyn Garcia ug ubang 5 ka opisyal sa kasong grave misconduct sa pagpalit sa Balili property ni adtong 2008. Giparehag sab ni Ombudsman Conchita Carpio Morales nga ang mga transaction ni Garcia ug ubang 5 ka opisyal sa Kapitolyo adunay irregularidad tungod kay walay budget giandam ang Kapitolyo alang niini. Sa Sunstar Super Balita, nakita sa Office of the Ombudsman nga dunay igong basihan ang pagpasaka og kasong grave misconduct sa Sandigan Bayan batok kang suspended Governor Gwen Garcia ug laing 5 pa ka kasamtangan og kanhi mga opisyal sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. May kalambigitan kini sa pagpalit sa 24.9 hectares nga luna sa Balili property sa barangay Tinaan, Dakbayan sa Naga ni adtong 2008. Gitaho sab sa Cebu Daily News nga guilty si Gwen Garcia sa kasong pagpamalit sa Balili property nga giingong anaa ilawom sa dagat. Mausab ang gitaho sa The Freeman, guilty si Governor Garcia sa kasong grave misconduct. Sa Baongon, Bukidnon, samaran ang 4 ka mag-agaw dihang gipabuthan sila og granada o girakrakan sa wala pa mailhi nga mga lalaki pasado alas 8 kagabi. Nagdula og bilyard ang mga biktima atol sa pagpangatake. Ang Baongon Municipal Police Station magsusi pa sa motibo sa hitabo. Ang mga biktima gidala sa Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, atong bisitaan ang sama sa disyertong talanawon sa Paway Sand Dunes sa Ilocos Norte. Kung gusto mo maka-experience sa disyerto, dili na kinahanglan mo adto sa Saudi Arabia ug Middle East. Tungod kay dinhi sa nasod daw aduna sab kitay halapad nga disyerto. Ani kining report. Kung gusto mo og nindot nga desert, dili na kinahanglan og visa aron lang mo biyahe ngadto sa Middle East. Tungod kay dinhi sa Pilipinas, dili lang makita ang mga maanindot nga beaches, anao usab ang angay ipasigarbo nga desert-like landscape. Kini ang Paway Sand Dunes. Anaa kini tunga-tungang bahin sa Paway, Ilocos Norte. Diin adunay 400 hektarya nga natural sand hills. Ang dapit kani adto usa lang ka bakanting lugar. Apan dihang ang lokal nga kagamhanan sa Ilocos Norte mikuha sa panabang sa architectural firm Palafox alang sa pag-survey sa dapit, nakita ang dakong kagamitan niini alang sa mga turista. Karon, sa imong 2,500 pesos, matagbaw ka sa 1 ka oras diha sa maanindot nga dapit, gikan sa entrance, musakay og 4x4 vehicles ang mga bisita. Ang mga driver sa lugar, mauna usab ang tour guides kinsay musuroy kaninyo sa tibuok terrain, nga sama ikaw nagsakay og roller coaster. Yung mga driver natin, mga professional na to, they undergo trainings, even first aid. May mga area kami na talagang dadaanan lang para hindi masira tong mga kontor ng sand dunes. Human malibot ang tibuok lugar, ang mga bisita dadun sa usa ka lugar diin mahimo ka mag-sandboarding. Alang ni adtong mupadala sa ilang suroy-suroy video or picture aron mapakita usab ang mga maanindot nga tanan-awon sa inyong tagsa-tagsa kadapit, ipadala ang inyong original video sa Solar News Cebuano at solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano. Daghang salamat sa pagtanaw. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat og maayong hapon.